Hi guys, good morning guys. Nakapalit mig bulinaw. Dami tiguang na Norway. Tag 150 ang kilo. Ning palit mig bali 100. Ngani guys oh. Bulinaw ang ipang pangtangan o kanang o tinai kay kuanan ko ni tortahon. Ana guys, limpyo na guys. Wanay tinay og wanay o. Naman ra jud 30 minutes na ang limpyuhan. Ato ni nga kuanon tortahon wala ni o kuano tinai. Batangan natapuan guys, home style. Paborito ra baning giyan, wadas giyan guys, nagbait. Minsa jugikan. Una guys, natimplahan na nato guys. Ang atong torta nga bulinaw. Magluto na ta guys sa atang sudan sa pamahaw. Human ako timpla na nga ang torta. Human na nagmix tanan ang itlog, cornstarch, kung nanapitimpla, wala na may sibuyas, bombay kay naudta naman ni sibuyas, bombay. Okay raman pudog, wala ni sibuyas. Ato na ning pritohon guys. Dami po niya unahan. Sinanay mag-unahan dani kay isang kustog dahon. Gusto ni nanay ni kuhan dahon sa kakao. Kakao? Humot. Humot ma, huwag ka ng dahon sa kakao may ijang iputos. Katong dito ko, nagunoon mi, dahon sa kakao ijang iputos. Pwede ka kasuway mag? Wala. Dahon na. Dahon saging? Oo, saging. Pero kakao wala po. Pwede po dahon sa kakao. Humot siya. Magkuhan nila sa ang kakao di ay ma. Ito wala sana matas giyan mo, ang una ka mata. Alas 3. Tati. Alas 3 na mata na? Naligo. Ang nalibang nasipiya, naligo. Pagkawaman. Iko, tayo po pagkalundong. Nasinin po ako magitan lang. Basta ko no kaabot, ang ginisip siya. Hindi malabot ito. Dugay kay medyo man. Kanang motoron nga sa kauras. Hey guys, good morning. Hugas ng plato guys. So, munggos ba? Munggos, batong, talong, munggos. Lugar eh, pag mo ng kontrahon, mawala na siya. Na, mawala ka. Wala. Nagian ang mga pangontra ba? Murag, kan ba? Kanang pangontra sa ato, mga bawang, mga nana. Ito, munggos. Diyan pa alam mo kamugos, makasamot na sa arthritis. Parang kahumot. O tanawa, ang gilimpyo tarang nga bulinaw na, puti si Jai, nagluto na. So dinini mo tarang ano ka na nailimpyo. Lagom. Maglaguman. Lansa ba dyan isdaw, gitarang yung hugas. Ito? Wala pa maday po yung mota, wala ko na kapangimota. Isa. Kubaw na kamera, balik kayo yung muta di ay. Nasagol na nasa tortagang muka. Naminaw si Mama Kuan guys, balita sa Radyo Bumbo. Update niya na si Mama sa mga balita. Para balita tagang minang balita. Okay na na magsige paminaw radyo, sige paminaw balita kaysa radyong baklay ka. Alan. Ang itawag na na Kuan radyong baklay, di nang maritis. Lagi yung baklay ay. Pwede po Radyo Bumbo. Yan na guys, mo ang torta nga bulinaw na luto na.
Yan na si Mingkoy oh. Galaway na si Jag maajo oh. Si katubang daring kuan, torta lami man namin Mingkoy no. Na guys, luto na guys, mamahaw sa ami guys. Kita-kita ratang dya. Tara nga gukat, kaya nga nung laging ka na imo ang ipasuot. Dapat na katong tubeless pa ano, pinakita. Ay ta. Nandiyan ni mo ang gusto, pinasiksi. Para niya makita. Wait, whew! Hello guys, manglakas ami guys. At tumig bangko magkubramis ko ni Mama sweldo. Ay sweldo. Magkubramis ako ni Mama guys. Pensyon. Naman siya is pensyon guys. Makuha kada buwan. Sa karon na mo ang kuan guys sa landbank. Kay sa landbank pa na siya magkubrahan. Dahil sa taong arte, di nanta ko mag-ilis. Kay kapudyan ko mag-ilis-ilis ba? Kay karidjit ramampod, muli ramampod midadyon. Maitik man og di mag-ilis. Gusto mag pina-siksi kanunay. Doon ako nagkuhan guys. Kilay nag-lipstick da. Kapudyan ko sa magkanang kuhan. Arte-arte. Ma'am kamang lipstick. Dugay na po eh. Apa magyapon ko. Sagdi ko magbutag lipstick kung magkilay. Giro. Mas lami mga dyan ng simple ra. Mura magkakobra wa ito. Ang lipstick sa kabay. Wa ito yung perting pagkaluspada. Lip tense ako guys. Gamay kay reklamo gisa ka tao. Luspad ko nugang wait. Mga gadget tayo mga kapudyan ta mag-arti-arti. Si Junjun kay arte na dyan na siya guys. Gusto mga dyan nagmula ko pinapuwag wait. Kanira di na ako magkuhan guys. Kilay kay kapudyan ako magkananay kilay-kilay. Kanirang wait ang ibutang kay reklamo Junjun. Namuti ra ko nugang wait. Inana dili kay mo kag kuan. Ino mo suka, tikol espada. Siyempre Kana di pinapula ba mura baglubot og kanang ko mungaan. Hindi, bajata ng oras nga kanang nakaigana mangarti na ba siya isahay nga kapudyan ka mangarti. Ba? Salanan ko pa. O, gusto ka, ikaw magbutang dani sa white, magbutang dani sa kilay. Gusto ka. Sige na. Karte ni mo pa, lupik ko'y baji. Mato, nakapisto nas mama si Jang BMW. Mamalitod mi kuhan guys, tubig. Inurot na gamang stock na tubig. Pila kang galon na upat? Upat. Gana ra ka ma? Oh, di na. Gamay ra na guys, madyo na laman makapalit siya si Jang gatas, si Jang mga vitamin, si Jang haplas. Dako na po ng tabang para ni Jang ng pensyon ni Papa. Kaya nagtrabaho man as Papa sa una sa kanan ni Dikiri. Mo na Jang pan karon pensyon. Kariyo? Kano kay isda? Ano ba? Nay tao dia? Wah. Kuala na wa itaw? Hello. Sipa din eh. Bilat ina. Kana god dako mo kay ngana na si sus. Tanaw basig di basig guba ang kuan, basig guba ang siper. Malit ko na sa mama sa ijang gamitin ng magtahi kana, ijang palitin dagom mo kanang kuan. Lansang na lay dagom. Dagom mo kanon kuno mamalit kuno si Wala Jang. mo gid balik ya. Naman na siya palitanan Dani, Jarman na nakaibaw kasi siya mamalit. Ah, Dani, nailangan tanod na. Ha? Pero sa Balay-balay na ba mga punda-punda. amo-amo walang pero di na siya mudawat o kanang patanawa ko na po mas dagom makina. Ang itin? Kaya nga ni dagom sa makina. O duan lang. Lagpad.
Asa number ani? Nakabutang. Mama rin na kay Boda na waka Otro kay po Boda. doon sa kibawa sa number. Dara ay 18 dara oh. Mama siguro na sa ibabaw. Dara 18. Oh, 18 dayon ka ni 16. Tanod. Namili na kang tanod. Oh, Kung sa kerong makarelax ang tuhod. bantay di ko tayo pajama ha. Kaya nga nga color mo balas mo. Bindot ng bain kasi color na hino. Ito ang kita tempo pagkakaroon ng color na hino. May ni kabernis ma. Ni kabernis kaya kay mga latag nakatungtog ko. Tagpila man ni ma. By 5. Pwede na rin daghan man. Singko nila. Apple. Kabul ko. Manami anak isa. 14 anyos. Laki. Dili lang ka magpaabot. Mindas mamalis sila buwan. Sakita naman na siyang tuhod. Gamay yung kuhan. Magsakit na yung tuhod. Wala kay palito ma? Ano yung sa what? Unsa buga kanang kuan? Kanang yellow corn. Wala yellow corn ka. Ha? Yellow corn gyud atong paliton. Pero may iba naman. Wala na yellow corn di. Unan sa kadihati. Sige tiya. Kanay nga naggayon na kay pangwas kaldero. Oo. Tung ako dito napalit dito. Kan sa kaldero ba? Ako na. Ay, sumugisi niya. Muna na ka? Ayos na siya. Ato just tricycle magwat guys. Sakita siyang tuhod na ka. Diyos mama, nakaula ko magbarag-barag kay sakita naman siya siyang tuhod. Yeah. Amo naman na siyang iuban guys. So, magkuhan ni kay. May iuban sa bahay. Luwi man po doon ka nang naibidjaan ba nga siya ang isa dito sa bahay. Mo nang mamerkado mi. Amang iuban. Kamirang tulo karon guys. Yung sige yan. Wow, tapos islob. Gabay. Ano si mama mo ang iuban. Hindi na siya pwede ibilin nga si Jarang isa dito sa bahay kay Luoy, magmingaw si siya. Isahay, maghilak mo na siya kay mingawon si siya ang Paris. Mo nang amon lamang dadun-dadun guys. Bisag mo ani ra may merkado. Amo lamang pangiuban karong malingaw. Kay Luoy Lingkod na man. sa tricycle nawa. Ano na stress si Kilga. Lingkod na si siya. Ano si number sa mais nga palitin ma? 14? 14 daw. Papalit man siya kuhan guys. Mais nga. Inani ang biyo? Ano sa'yo number na na? 14. O, 14 lagi ko. 14 number 14 nito. Inani ang biyo? Sa may dari kuhan guys, Christmas. Okay, nahurot man ka ng amuang Christmas. Pareha sa itong church biyo. Asa? Oh, alam pila man eh? 60 pila ni kabuok. 50 na ka. 50 pesos. Hanggang na guys, nakapalit namin dyan. Muli na ta. Wah, diretso ra. Wala namin koy, natumpa lang kami koy. Natumpa. Nagjaka man nyo. Kuhan. Yan na miss bye guys, nakauli namin. Hi guys, yan na miss bye guys, nakauli namin. Namorat yung mag-ingat to dito, kakompromis ko ni mama ijang pensyon. Gamay ra na ijang kan guys, pensyon madyo na laman, makapalit siya gatas. Ijang mga vitamins, ijang mga panginahanglanon ba? Bayad sa kuryente o kanang sa tubig.
Sigiyan wa diha, sigiyan to as uslog ga laa gabay krato. Ni mo lang tato na pangadtuon kay mag-uo ko nga kanang maray kiton si Ja. Yan sa man nga gusto man jang mungadto kay nimingaw na kuno si Jang Mamarubi ni Inde ni Cristel ja. Mao to guys to adyo ding lakaw. Ganihan sa jog larga mga alas 5 ja. Gamisid si Ja ning abot siya dito mga alas 7. Kay nagpahinay-hinay ra kuno si Ja kanang naikuan. Padagan man jud ko basta magbike-bike na si Ja kay daghan bitaw kadyo mga sakyanan guys. Diyan na ba mga driver nga kanang mga gasgasero kadyo magpadagan ba. Mo nang kulbaan ko basta magbike-bike na si Ja. Diyan si mama. Pag matumig merkado mo dyan na siya uban kay luoy man og ibilin dani nga si Ja rang isa. Kinasahay mag-ilak si Ja kanang ningawon ba. Nang kamo na laman ang uban-ubanan ug matumig ko ang merkado. Anara mo po niya tricycle naman ka ng wat-wat. Andiyan na malit mig bugas mais guys. Kaya nagpapalit si mama bugas mais. Kaya ko nung isagol sa kanan na bugas humay. O ito ning palit may kanang na gamay. Andiyan. Dagan kanyang salamat sa permanentyong pagtana sa mga ang vlog guys. Sa mga inawot ko nga digyapon mo pulaan sa mga ang vlog. Kadadlaw nga kanang ngani. Sa mga ang daily vlog. Nang dagan kanyang salamat sa permanentyong pagtanaw ug suporta. Diyan mag-camping mo sa kanunay guys. God bless. Dagan kadong salamat sa pagtanaw. Kita-kita na po ta sa sunod ng vlog. Bye bye.